Makasinati na usab og rotational brownout ang Mindanao human gipawong ang usa ka 105 megawatt unit sa Stieg coal-fired power plant nga may resulta sa gamay nga power allocation sa Davao Light and Power Company. Moabot sa 3 hangtod sa 4 ka oras nga rotational brownouts ang masinati sa mga konsumidor sa Davao Light gikan alas 8 sa buntag hangtod alas 10 sa gabii ug usag 2 ka oras nga brownout gikan alas 10 sa gabii hangtod alas 8 sa buntag. Magpadayon ang rotational brownouts hangtod maayo na ang mga generating plants. Ning pagbalita, padayong i-activate sa Davao Light ang ilang interruptible load program diin ang mga dagkong konsumidor mogamit og kaugalingong generating sets imbis mokuha og kuryente gikan sa distribution line. Gipamimangnuan na karon ang mga konsumidor nga mag-andam alang sa pagtaas o pagsaka sa bayranan sa kuryente hangtod dili pa mobalik sa normal ang supply sa kuryente.